Usa ka lalaking misuway pagpanuli sa usa ka biker, sikop kay ang iyang biktima usa man di ay kapulis. Ani ang report? Nagtingkagol karon sa Biliana Police Station sa Cebu City Police Office si Rogelio Lipar, 48 anyos. Giingong gitulis ni Lipar ang nagbisikleta sa Barangay Capitol Site, Dakbayan sa Sugbo niadtong Sabado. Ang iyang gitulis usa di ay kapulis nga si Patrolman Sigfred Yorpo nga nadistino sa Mandawi City Police Office. Off-duty si Yorpo niadtong higayuna. Gusto matud pa sa suspek nga kuhaon ang cellphone sa biktima. Tungod kay saktos pangamot, dali rang nadakpan sa polis ang tulisan. Noted sa ning suspect nga ng biktima dili lang diri sa area sa Station 2 but in other areas sa nga mga police stations. So armado ning suspect sa... Yes, doon na siya pistola, no? A 38 caliber revolver. And with ammo. Yes, with ammunition. Wa na mulawatog pamahayag ang suspect mahitungod sa pasangil. Samtang ipadayag ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla ang DCDA sa Cebu City Police Office nga isolated ra ang nahitabo. Overall, safe ang ato ang syudad og mahapsay og malinaw ng atong syudad. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.